Okay, sa tanang magpa-audition na mo, dapat bawal hiwi ha, dapat straight lang. Sige, linya lang mo tanan. Linya daw po niya. Linya na. Linya ba? Linya gano'n. Ay, Mars. Uy, ikaw gusto niya. Magpa-audition, monsieur. Lamian mo. Sige, pagsugod na mo, pwede na kayo mo dilip. Dawat mo dito. Uy, tanggap na, monsieur. Sige, magsugod na ta. Sige, magsugod na ta. Si GM daw, imo na siyang ripon niya. Dapat si GM, sukol siya kay rip god. Siyempre rip. Sukol din siya. Sige, pag-perform na mo, sige na, magsugod na ta. Jay, tara na. Okay na kayo. Kung dito lang. Jay, dito. Mag-shooting ta kayo. Gusto kong artista. Hindi ko siya, no? Sige, pagsugod na mo. Kaya naandam na akong kamera. Sige na. Kaya arang humantag dali. Sige, dire, katong, ingon mo ganito, kuha na mo, katong script na mo, sige. Sige, kato yung buhata. Sige, wait sa ha. Ikaw, G, dire ka, G, ali, G. Ali, tira lang ka. Maglabaklay ka, pabait-bayat ka. Sige. Okay na, kaya andam mo na akong kamera ha. So, ikaw ha, ripon mo si Jima, yung kalimte. Okay, direct! Cut! Ano man? Mali to yung shooting ninyo, mali to kay nganong ni ganahan man ka nga dapat grip ka, dapat mo sukol ka kay grip ko ka dili mo gusto nga maripan ka. Isa. Sige, oy, dad, ilalim mag-tayat. Yamet. Inayin na. Cut! Ngano naman sa direct? Mga bugo kayo mo rito mo nga mo makagyamiti, wa mo ko ningo gyamiti nga sa script, mga bugo jud kayo mo, mga bugo. Usab na po. Sige, uy. Na direct. Okay na. Okay na direct. Di okay, bunog ka. Kato lang kasi balik-balik dire nya, di pa okay. Na, bunog juga ron. Okay na to. Sige, una sa to. Okay. Ano sweldo na mo ha? Ay kabala ka, okay na to. Tawagan na tamo. Bunog juga ron.